The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. And God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. Hosea 4:6 says, "My people are destroyed for lack of knowledge." Romans 8:1, "Therefore, there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus. For the law of life-giving Spirit in Christ Jesus has set you free from the law of sin and death. I give them eternal life, and they will never perish. No one will snatch them from my hand. The Lord is my helper, and I will not be afraid. What can man do to me? For all who are led by the Spirit of God are the sons of God. Whoever is not with me is against me, and whoever does not gather with me scatters. All things are possible for the one who believes." Sa dili pa kita padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, gikinahanglan una nato ang pag-andam sa tong kaugalingon. We have to cleanse ourselves from any sins that we have committed today. Kini mahimong babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa gikinahanglan nga kana atong isugit ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. 1 John 1:9, which we call recovery technique, o nagaingon kini sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us
from all unrighteousness. Ug alang kanimo higala nga wala pa kaluwasan, gidapit ka sa paggamit niya ng imong free will sa paghimo sa labing mahinungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 na gayon. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Diya sa John 3:3, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Diya sa Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa sa hilom magamputa. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong paglugway sa among kinabuhi. Ginawa pa kami hangtod ni gayuna. Buhi pa kami nining among lawas. Askil pa nga among kalawasan ug lanti pa nga among pagpanabot sa among salabutan kini tanan gumikan lamang sa imong gugma, sa imong kaluoy, sa imong kortesiya ug sa imong grasya. Dili kami takos nini, O Diyos. We do not deserve it. We do not work for it, nor do we deserve. We don't deserve, we don't earn it, we don't work for it. Musa, salamat, O Diyos, sa imong pagdala kanamo sa makausap pa. Nining dapita ron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat nining among Bible study through the YouTube. Ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Bani kami, O Diyos. Pinais panagi sa paggahom Espiritu Santo kanamo. Tangtanga mga babag nga niya sa mga nauna. Give us the necessary concentration, O Diyos. Nining among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan, mga suki nato sa atong Bible study o ang atong mga kaigsunan diha ni Kristo. Salamat sa inyong pagkiguban o sabog. Kaninyong mga bag-o, maupay sunod, welcome sa atong daily Bible study. Pinagi nining YouTube. Well, aniya pa kita nagadupot. Ini nga atong tunanan nga giuluhan og grasya. Grace. Ang grace, grasya mo ni pulisa sa Dios. God's policy. Si Satanas nga mao ang nagunang kaaway sa Dios, his arch enemy. Ang iyang policy dili kay grasya kundi dili dautan, evil. Musa kita atubang og duha ka mga policy unsay atong padumalahon sa itong kinabuhi. Ang policy ba sa Dios nga maong grasya o policy ba ni Satanas nga maong dautan? Na mantay kabubuton, free will nga gihatag sa Dios. Ipagamit ka na sa Dios aron kita makapili. Mao na nga mo tigbabaw gihapon ka ng maong prinsipyo nga it is all a matter of choice. Ang mga magtotoo kita, nga mga magtotoo, nadugtong ug nahiusan naman kita kang Ginoong Hesukristo. Kung kining atong pagkadugtong is a family relationship nga union pinagi sa pagbautismo sa Espiritu Santo kanato. Niatong higayon nga midawat o mituo ta kang Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas. Nang naluwas kita, gumikan, kay mituo kita sa iyang gibuhat dito sa cross. Mao naman na ang mga basic kayo kanang mga pagtulunan nga kikinahanglan nga masilsil na yun
sa atong alimpatakan, sa atong kalag, the inner sanctum of our soul. And this is part of our life na ingon nga mga Kristohanon. Mao kini ang atong mabawon inigbiyan nato ning kalibutan. Actually, daghang mangutana. Tinuod mo ingon man sila nga wa tay mabawon, wa tay mada. Okay? Tinuod. So may mo bitaw na nga na ay bersikulo diha sa Biblia nga nagaingon nga mitungha kita ning kalibutan nga hubo. Hubo biya butan ning kalibutan nga hubo. You see, naked shall we come to this earth, and naked shall we live. You see, mo gite mada. Bisag unsa ka dato nimo sa ka adunahan nimo bilyonaryo ka ba o unsa pa, wa gyud kay mada. Sama niya itong naitabo ni Rockefeller, usa sa mga billionaire din sa Amerika. Dahil nangutanag, pila may iyang gibilin. Why gibilin? O why nadala? Dili kay nabilin. Koreksyon na to na. Why nada? Tanan gibilin. You see? Not a single cent nga nada. Bilin tanan. Mao na nga kita nga mga Kristohano naman nahilingkawas na magita sa puwersa ni Satanas kay kitang tanan lagi pagkatao nato ning kalibutan na panunod man yun nato ang salang panulundon nila ni Adan ug ni Eva. Mao na nga watay mahimo nga kita mga kaliwat man nila. So napanunod na tong ilang pagka masupilon sa gidili sa Dios nga bungas kahoy sa kay balos mayong sa dautan. Mao na nga mao bitaw tong atong hisgutan nga na ay formula nga mas sundon aron ang tao makondenar o mahinukman. How does man be judged or condemned? Pinagi nining formula. Sa may formula, AOS plus OSN equals spiritual death. Adam's original sin. Siya lang panulundo ni Adan. Nuntan pagyod o dugangan pagyod kinaiyang makasasala. Resulta, nahimula kita sa Diyos. Spiritual death means pagkahimulag nato, total separation nato gikan sa Diyos. Mao na ang kahimtang sa tao nga kitang tanan. Kitang tanan nga mga sakop sa kaliwatan sa tao na nangaangin kita. See? Okay, so mo na kahimtang nato. Totally separated. So, ang Diyos tungod sa iya laging grasya, nagaandam siya paagi. He provided us the way of escape. Niyan ang kahimtanga. Aron kita mahibalik, ma-restore ang atong pagkadugtong sa Diyos. Mahibalik kita ngadto sa Diyos sa atong paghiusa. You know, Christianity, by the way, is a relationship to God. Relationship to God. Relationship with God. Depende yun sa imong gamiton nga preposition niya na. Ang atong pagkadugtong paibalik ngadto kaniya. Pinagi lamang. Usa lamang ang iyang paagi. Kaya ang paagi sa Diyos hingpit magyod. Kumplito. Way kuwang. Way sobra. Ingon siya nga, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. You see? Kay siya raman ang paagi. Ang tao maluwas, may balik nga to sa Diyos.
faith alone in Christ alone. Mao na bugtong paagi sa kaluwasan. Wa na lain, wa na mausab, sukad masukad. Okay? So niya kita karon nga mituo sa gibuhat ni Ginoong Kristo sa cross. Ang iyang pagpakamatay tungod sa atong mga sala. See? Imagine katong iyang gihaguman. Gika sa alas 9 sa buntag hangtod sa alas 3 sa palis. Nag-ago siya dito, nag-anto siya. Nawa man pudtuod, wag yun siya mag-ago. Ang pasabot nga, iyag yung giluom katong tanan. Ngayang nahiagom. Kaya nahisulat naman lagi po sa plano sa Diyos. Igo naman siyang nagasunod sa hingpit nga plano sa iyang langit ng amahan. Siya apan dito lagi sa hardin sa Getsemani, sa paingon na siya dito sa Kiton, nag-ampo siya dito sa hardin sa Getsemani. O yung gihangyong iyang mga disipulos pagbantay kay siya mag-ampo, inay magabantay na nga tuog man doon. So, nag-ampo si Ginoong Kristo sa hardin sa Getsemani sa pag-ingon, Amahan, kung mahimo, ipalabay unta kining maong kupa gikan kanako. Apan dili man ang akong kaubuton matuman, kung dili ang imuha. Katulog yun niya to ampo, iampo. Katulog. Now, mao kadto nga. Unsa man yung suod niya itong kupa? Naibaw ka ba kung sa suod sa kupa? Ang imo, ako, ang tanang sala, tanang taon kalibutan na. Dito suod sa maong kupa. Ug pag-aimno na tong tanan ni Ginoong Kristo. Inig abot nito sa cross. Ang sakiton niya hangtod sa iyang ikamatay. You see, mao to nga human gyud yan itong pag-ampo, nangabot na itong mga sundalo, aron girikisa siya, arrested, ug dayon na nilang binaklid ni Ginoong Kristo. Lagi sugdan na nilang suntok, sukmag, bunal, laparo, kanang bunal, sa pa, pagsakit ng tanan. So, gibuli pag yun, ludan pag yun. Pag-ambot na dito sa pretorio sa gobernador, kuha na po itong ubag, tunok, ilang gama itong ilang tunok, o korona, kunuhay, o ilang korona sa atong Ginoong Jesucristo. Hangtod nga ning samot pagdagayday sa dugo. Ning dugo magining o. Midagayday ang dugo sa iyang o. Kaya ning dot man gyud tong mga tunok niya to. Hangtod nga dito na. Og ila yung kanang gihikot dito sa usa ka poste o ilang ibuna lang itiwasan nila. Kita na nimo katong salida nga Passion of the Christ. Katong pagulagway ni Mel Gibson yan to. Dili to nimo ikatandi sa tinuod yung nahitabo. Kung imong tuna ng pulong sa Diyos ang Biblia. Grabe. Ang paghulagway niya na nga sa ilang pagbunal, unsa, sipa, sukmag, suntok, kanang bukbok, tanang mga tinunto nila ni Ginoong Kristo nga in such manner nga wala kuno magkahitsura ang naong ni Ginoong Kristo. Grabe, wala magkahitsura ang tao. Nakita ni mo unsa ka grabe. Allahan to nga naibaw na magkasistorya ng tanan. Ang ato na lang fast forward nga
dito na siya paingon sa bungtod sa Golgotha ug mao na to. Ila nagyong hikot ang iyang duha ka kamot ug tiil niya dito lansang na yun nila. See? Gikan sa alas 9 buntag hangtod na sa alas 3 sa palis. Pila man ang oras? Unom ba? Yes, unom ka oras. Niya nga antos. Og samtang siya tagamtam niya itong kasakit ni Ginoong Kristo tungod og alang kanato sa itong mga kasalanan, siya nagunahuna ra bagyo diha nimo ikaw ra ang iyang ginahuna, wa nay lain pa. You have been in His mind. The Lord Jesus Christ was just thinking of you. Ikaw ra ang iyang ginahuna, wa nay lain. So mo na nga dito na gyud nagalitok na siya sa mga pamahayag ni dito niya. Amahan ko pasayloan sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Tiyaw mo na nagampo pagid siya sa iyang langit ng amahan nga pasayloon tata nya unsa pa nagiuhaw ako nya diya may duha ka mga kriminal sa isig kakilid niya. Yung usa nagbiay-biay niya. Anak ka mga sa Diyos, anong di man nimo tabangan nimo kaugalingon i-appeal pud mi. Tiya mo nang bugal-bugal. Motoy dili magtotoo. That was the unbeliever. Kapan sa pikas, nagpaubos. Mingon siya, Ginoo, hinumdumi taong ko. Untuan na kasi mong harian. So may gitubag ng Ginoong Kristo. Karong adlaw uban ka kanako sa paraiso. No to. Sa pag-abot na Diyos ika alas 3 sa palis dito na. Nigsugod na kangit-ngit ang bungtod sa Kalbaryo unsa. Ano mangingit-ngit man? Ibo ka nga no? Gingit-ngitan sa Diyos nga amahan. Kaya di siya makakumutan-aw siyang bugtong anak na napuno sa atong mga sala. Nagiunsan na nila ang iyang bugtong anak. Di siya makaako. Iyang gitabunan. Ibaw ka kung saan descriptions Biblia kangit-ngit. Labihas kang kita ka ba o kanang usa ka baril nga puno og kanang alkitran. Baril ba nga gisudlan nag alkitran puno na kana bang panggamiton sa mga kanang mga construction diha sa mga kadalanan, public highways mo na ilang gamiton. I don't know, gigamit pa ba na karon sa kaniyan tong panahon karaan nga alkitran ba ilang gamiton sa kanang pahaluna sa kanang espalto sa kadalanan. So mo to ilang gi butang dito ang ingon ana kang ngit-ngit kang iob kanang kadulom yatong panahon na sa pag kabugto gyud ginhawa ang Ginoong Kristo. Niingon na siya, into thy hands I commend my spirit. Diya sa mga kamot itugyan ko ang akong espiritu. Kung midungo na siya diha sa pagkabugto gyud ginhawa ang Ginoong Kristo, iyang gibilin ang unsa divine dynasphere nga ni kanatong mga magtotoo ni Ginoong Kristo nga sakop karon sa panahon sa simbahan, church age. So iyang gibilin ang operational divine dynasphere alang kanato. Kang iyang divine dynasphere
sa iyang panahon ni Kristo sa first advent gitawag man og unsa mao to'y una gyud ang iyang divine dynasphere. Unya ang ato operational divine dynasphere. So mao na nga gikinahanglan nga atong gamiton. It's a mental attitude lagi. Kini operational divine dynasphere, mental attitude niya sa atong pangunahuna. Ug mao kana ang buot sa Dios nga atong pagapuy-an. Makapuyo lamang kita niya ng maong dapit sa atong pangunahuna kung wa kita'y sala. We are free from any personal sin. Sin of the mind, lingual sin, or over sin. Wala. Kung wala kita'y sala, yan na, tuwa ta magapuyo. Yan ang mental attitude nga operational divine dynasphere. Okay? So, mao ka na nga kita karon nga mga magtotoo gimanduan sa Dios. If you want to live the life of a Christian full of meaning and purpose and with definition, diha puyo yan ang operational divine dynasphere. Kay kana mo idapit nga diin this is the position of strength nga sa panahon nga ikaw mohimog desisyon kanang maong mga desisyon husto, tukma, right and good decisions. This will help you, this will propel you to live that kind of life nga buot sa Dios. Mao ni atong gitunan. Mao ni sige natog unsa balik-balik kining mao mga punto. Kaya it is very important. O kini ra bang maong doktrina, wa gyud niya tagig empasiya sa mga kasimbahanan. Wala. Subo gyud palandungon. Ang puto magpahambog, grasya ra kining tanan. Naara po na nimong mudawat ka ba niya na o di? It is a matter of choice. Tingalin ay uban nga nakadungog o kat-unin niya mayo. Sama ng ilang mga pagtulunan diya nga mura magwa diri wa didto. Of course. Wa diri wa didto kay nga naman. Kini mga doktrina nga itong ipagtunan, gitawag kini og mystery doctrine. Ano may mystery? Mystery kay tinago ang buot pasabot. Mga tinago. Kining mystery, gikan mo kunin sa original nga Gregong pulo nga mysterion. Ila man nang gi-transliterate, ilang gi-drop ka ng iyo, pulihan nila gway, mystery, nya kanang mysterion, ilang lang gikuha na ng ION, o ilang pulihan gway, mystery. So, tinago, ambot pasabot ng kinigong mysterion. Ang ay sagugikal na po nining paghubad o pag-recall nini, mao nga atong panahon na sama ining mga fraternity, mga unsa na sila mga kanang sikrito nga mga ingnon ta mga signal, mga panultihon, you see, sila rin makasabot. Kaya nga naman, mystery. Ila ra ng mga naiilang mga sinyal ba unsa na diha. Okay? Mo nang mysteryon. So mo ni atong ipangtun-an nga mystery doctrines kay kini nga atong panahon sa simbahan mao man ni ang ginganlan og mystery age. Mystery age. Panahon nga tinago mo na nga ang mga pagtulunan, mga doktrina nga itong itunan, mga tinago. Mo na nga ang uban di sa gawas makadungog ni para magwa diriwa didto na ilang ipang tunan. Grabe pang uban nga wa man lagi sila alamag, wa man sila magkasabot. Mudayon sila
kanang conclude nga mini ni atong gipang tudlo dinhi. Isi mudayon sila conclude nga ala mura man nagkulto ng ilang mga tinunan di mga tunanan diha. You see, mao na nga ang Espiritu Santo ra bagyod ang atong gisaligan ning tanan. Why lain? Siya ang main actor gyud ning atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ang Dios Espiritu Santo, siya lamang ang magtutudlo sa kamatuoran. Dili na siya Dios kung mutudlo sa mini. Gusto? Muna nga kita we embrace this kind of teaching being the mystery age doctrine o aron ato magamit sa atong pagkinabuhing Kristohanon. You see? Muna kay kini yung atong gipangtun-an dinhi mo bitaw nang atong method dinhi conversational style apan conversational tuod apan sinilsilay inculcation method. Sinilsilay ba nakasabot ka ba kung say buot pasabot og silsil sa in English pa diri sa Amerika ilan nagiingon og it should sink in your mind, into your mind, sink in, ipatuhop diya sa imong huna-huna. Muna, kitang mga Visayan speaking people, atong gigamit ka ng pag-silsil, sinilsilay. Muna gabalik-balik niya itong pangisgutan din kay anuan. Repetition is the best teacher. Repetition. Kay part man sa inculcation method. Sabot ka? Muna, ayaw dayo conclude nga kini atong pagtulon na din mini. You see? Muna, pangutan nun ka, unsa mang bahina nga imong ginahuna nga mini. Unsang bahina sa atong pagtulunan. Kaya kung dili ka maka-pruiba, dili ka maka-eksplikar sa gusto, dili ka umini. Basta? Sa man yung mapagkahibaw sa mini, kung wagi kamatuoran. O nagikinahanglan yung pagtuon sa kamatuoran. Nasipaw ka? Paminaw. Kini bang taga-bangko? Ibaw ka ba nga kining taga-bangko? Sa dili pa sila mo hire kintas mga staff o mga mga teller o mga membro diha sa ilang staff. Mo undergo na sila og training, pagbansay, training, especially how to determine or to detect sa mga papel di bangko nga mini. Okay? How to detect from the genuine. Mao na ang ilang kanang pamaagi diha. Kaya aron sila nga masud o madawat nila staff member na niya ng maong bangko, dali na sila makaalinggat dayon nga kung naay mo depositog papel di bangko niya na mailhan dayon nila, uy, mini mani niya gawas pa niya na sila mga makina nga ilang ipasihag ginta diha nga ilang samot nang dali ra sila maka diparar makaalinggat sa mini gikan sa genuine. Kasabot ka? Sumo na dali sila makaalinggat. Mao po na ikaw nga aron dili ka kanang malingla sa mga mini, ilha una ang kamaturan, tun-i una ang kamaturan. You see? No, kining butang nga may tungod din yung kamaturan o kung saan diha. It's controversial. I know. Daghamo sinta nining bahina, nining pagtulunan o kining maong topic. Apan mo ni akong ipasabot nimo. Nga, kining atong ipagtunan din unsa ka bililhon, how essential, how important, how necessary
kini sa atong kinabuhi ingon nga mga Kristiyanon. Kay kung wa ka ang tinuod, paminaw, kung wa kay pulong sa Dios, Kristiyanon ka, luwas ka. Kung wa kay pulong sa Dios, ingon nga Kristiyanon, ang imong kinabuhi para pariha ra gyud sa mga di magtotoo. Kasabot ka. Mao ra gyud. Kayon sa may mong gibasiya sa mong kinabuhi, mga tawahanon raman, mga kalibutanon raman, o nasunod lang ka sa imong relihiyon nga imong giingog, mo imong himatan o po imong pagkamatyan, nasamot na. Nalingla ka, nalansis ka. You see, mo nagingos in English, a blind leading another blind. You see. Kung saan man mo pagkahibaw lagi, sabi ni, kung wa kay kamaturan. Mo na itong sige, ginagpalik-balik, hisgot ni ini, bahina. Kristohanon ka, unya wa kay pulong sa Dios nga imong magamit sa imong pagkinabuhing Kristohanon. Ang imong kinabuhi sa marag dili magtotoo. Mo nang imong mga higala nga mga magtotoo niyo. Magtotoo bagud to siya, mura magdi. O magkukitag mga kanang timailhan o yang panlihok, pagpanulti, iyang batasan, wa man ko'y nakitang pagkakristuhano niya. You see? Nga naman, wa man kay pulong sa Dios. You see? Kadaghanan ra bagyod sa mga magtotoo kanang subo gyud kayo palandungon. Kadaghanan bagang duot sa atong mga kaigsunan. Wa gyoy gana, way kainit, way kanang pagpanumbaling, way kanang tinguha nga motubo, way tinguha sa pagtuon, pagkaton, wala. Negatibo. Mo nagingon sa in English, negative. Anya napay mga adjective diya, they're lethargic, recalcitrant. Wa. Mo na nga sila nagkinabuhi lang yung pariharag di magtotoo. Ang tod mo ingon sila, kung kasabot na yung kinabuhi Kristuhano naman unta ko, na wa ka kasabot kay wa magay pulong sa Dios. Kasabot ka. Mo na nga, paminaw, na ay mga panahon na nga, ikristuhanon ka, apan wahay pulong sa Dios. Moabot na gani ka ng mga suliran, ginagmay ba na o dinagko, mudayon ra ba kag basol sa Dios, moingon dayon ka, why did God let this happen to me? Nga naman gitugot man sa Dios akong kinabuhi. Oy, kung tao pa ang Dios mayo, naunsaon man, o man kamusunod sa akong tugon, kabubuton, akong tuyo, akong plano sa imong kinabuhi. Wa man ka magmanumbaling. Naidaghan yung mga pastor pahinomdom nimo. Nagatudlo na sila sa kamatuoran, nakapagaw ng uban. Wa man nimo panumbaling nagtuman man lang ka sa imong kinabuhing kanang kalimutanon niya, ang imong paggamit niya sa imong kinabuhing Kristiyano, tawanon nga panguna-una na mo na. Wa man kay pagpanumbaling. You are a product of your decision. Gusto? Produkto ra gyud ka. Mo may mong gipili. Mo na giyon sa mga katigwangan nato mga Bisaya mo. Tinuyuan buot. Di ba? Di ko kalimot niya na sa akong inahan. Tinuyuan buot. Itong panalitag na kinta mga problema ba ron mo abot sa mong kinabuhi niya. Magsige ka bagot-bot nga ano manguni, nga ano manguna. Na mo na. Dayon to atong ginika tinuyuan buot. So, unang punto akong gidani mo. I hope nasabtan mo na.
unsa kabililon mahinungdanon sa pulong sa Dios sa atong kinabuhi. It is our life. Sabtag na. If you are a believer, that is supposed to be our life. Without it, life is miserable. Na saying rabag yun sa English. Life is fabulous, fantastic with the Word of God. But without the Word of God, it is full of misery, miserable, makaluluoy, alaot. Muna nga, daghan na ganing mga Kristuhanon nga namiya na gyud sa pagtuo kay nga naman daghan akong mga higala gani mismo. Bisan mga suod na kung moingon sila. Kung ano mo kasabot ni nga itong pagkakristuhanon, na mo na. I don't understand my Christianity or my Christian faith. Nanamaw na. Wala sila kasabot. Kaya wala man lagi sila pagdupot sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Mga nagisigi na ito naghatag of emphasis. Kanunay yun itong i-emphasize unsa kabililhon may nungdanon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Na unsa may gisulti sa Isaiah 55:8 and 9 ato na po ning balikon sa pagkutlo. Unsa gisulti diya sa English? Isaiah 55:8 and 9. My thoughts are not your thoughts, my ways are not your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na, unsa ka bililhon di ay sa, unsa ka minungdanon sa pulong sa Dios. Panghuna-huna na sa Dios. Toyo ka na sa Dios. Plano ka na sa Dios. Mando ka na sa Dios. Kabubuton sa Dios. Kini nga itong ipangtunan. You see, niya pa gani sa 1 Corinthians 2:16. Mao kini ang una-una ni Kristo. You see. Una-una ni Ginoong Kristo. Just imagine. Una-una ni Ginoong Kristo. Una-una sa Dios. Musuhon sa atong una-una. Ug mao na ni atong gamiton sa atong paghuna-huna. Kasabot ka? Resulta. Unsa? Iyaha sa Dios nga maayo. Bisag unsay mong buhat ng maayo, kana musangpot yun, it will lead or result into divine good works. Now, well, of course, this is another category of doctrine. Di sa tamusun niya na, pan mo ni punto atong gidadihan imo. Ato ni padayon ugma. Ayaw si piyata ang sumpay nini. Kaninyo labi ng mga bago, ayaw kalimot. Ng kining atong gibuhat din agigtuman lamang sa kabubuton sa Dios, mando sa Dios nga kita patunon siyang pulong aron kining atong kalang magatubo. Magampo ta. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining matamis nga gayon nga among giambitan o Dios nga pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kini o Diyos nga ministry. In a mighty way according to your plan. Salamat nining tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo kinang tanan mo giampo. Amen.